Karon, atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang Biblia ug ang langitong pamilya. Gipadala sa Dios ang iyang mga propeta sa matag panahon aron tumanon ang papel-isip nga mensahero nga nagpadayag sa kabubuton sa Dios. Karon, ingon usab ni ana kanato. Ang tanan nga nagasangyaw ug nagatuman sa kabubuton sa Dios niining panahona kay mga propeta nga gipadala sa Dios, dili ba? Karon atong tun-an ang kabubuton sa Dios sa pagluwas sa katawhan ug kun giunsa kini pagpropesiya ug pagrecord diha sa Biblia alang sa tanan natong miyembro sa langitong pamilya nga karon nagkahiusa sa pagsimba sa tibuok kalibutan. Atong tan-awon ang 2 Timothy chapter 3 verse 12. Atong tan-awon ang verse 12. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios noon, diha kang Kristo Jesus, lutuson gayon. Verse 13. Apan ang mga dautan, og tigpakaron ingnon, musamot pagkadautan, manlimbong sa uban og malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituhan, kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, kini mo'y nakahatag kanimo kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Ang Biblia usa ka bililhong gasa nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan. Ang mensaheng gipadala sa Dios sa tanang 66 kabasahon sa Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, na puno sa gugma. Mga butang nga angay natong bantayan, mga butang nga dili nato buhaton, mga butang nga angay gayud natong buhaton, ang mga kinaiyang nga angay natong maangkon, ug ang mga tulumanon sa Dios nga angay natong sundon. Kining tanan, bug-os nga nalista sa Biblia. Kining tanan alang sa atong kaluwasan. Busa unsa may giingon sa Biblia. Kini nag-ingon nga Biblia makahimo kanatong maalamon alang sa kaluwasan. Atong tan-awon ang 2 Peter chapter 1 verse 20. Chapter 1 verse 20. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan, pasabot ang Biblia, pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Ang Biblia dili usa ka teksto nga gisulat base sa hunahuna o opinyon sa tao. Hinuon kini kay 66 kabasahon sa kasulatan nga ania kanato karon nga matinumanon gitranskibo aron padayag ang kabubuton ug pulong sa Dios sa tukma gayon sumala sa pagkahatag niini. Bisan pa man nga ang Biblia nag-record og mga butang nga gatusan o libuan ka tuig ang gidugayon. Unsa ka kining tanang na record? Gi-record sa Dios ang Biblia sa paagi nga ang tanang sulod niini gikan sa una hangtod sa ulahi, hingpit nga matuman. Kay hingpit mang gisulat kining mga pulunga alang sa atong kaluwasan. Dili ba kini nag-ingon nga walay angay dugangan o kuhaan gikan niini pinaagi sa pagbutag opinyon sa tao? Atong tan-awon kanang linyaha. Atong tan-awon ang basahon sa Revelation chapter 22 verse 18. Atong tan-awon ang chapter 22 verse 18. Ako si Juan, napasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ining libruha. Dili ba kining libruha nagtumong sa Biblia? Ang magdugang niini, kung adunay magdugang sa mga pulong sa propesiya sa Biblia, unsay buhaton sa Dios? Dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan niining libruha. Busa dili kita angay magdugang ug mga butang nga wala diha sa Biblia. Kung sa panggingon sa verse 19, ug ang magkuha sa mga panagna nga ani adinhi,
Ang pagkuha sa mga pulong nagpasabot sa pagtangtang. Kung kita magtangtang, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi niining libro ha. Ang unod sa mga pulong sa Biblia adunay labing hinungdanong elemento nga dili nato mahimong dugangan o kuhaan sumala sa atong kabubuton. Tungod kay ang matagbahin sa Biblia hinungdanon o gikinahanglan alang sa atong kaluwasan. Gihatag sa Dios sa katawhan ang 66 kabasahon sa Biblia. Karon, daghang simbahan ang nagpamugos nga ang matag usa kanila mao ang sakto. Ang gingharian sa langit dili usa ka dapit nga atong masudlan sumala sa atong kaugalingong pangangkon. Dili ba ang kaluwasan o ang gingharian sa langit makaplagan diha sa pagtuman sa pulong sa Dios? Karong panahona, daghang simbahan sa atong palibot ang nagsimba lamang sa Dios Amahan. Apan unsa may gisugo sa Dios kanato nga buhaton diha sa Biblia? Ang tubag, dali og yanong makaplagan kun ato kining susihon pinaagi sa Biblia. Apan, sa walay pagsusi pinaagi sa Biblia, ang uban moingon, ang gituohan o gisunod sa laing tao sayop gayod. Kung ingon niini ang ilang buhaton, samara nga gibabagan nila ang dalan aron madawat ang kamatuoran sa Dios. Busa, walay bisan kinsa ang angay maghunahuna base lamang sa naandan sa kadaghanan. Unsa ka kun ang nakahibalo sa dalan ipakita sa atua ang saktong dalan? Unsa ka kun ang atong dalan nga giagian kagahapon kay sayop nga dalan? Kabubuton sa Dios nga kita motalikod gikan ni ana nga dalan ug maghinulsol, dili ba? Bisan tuod anaa ang Dios Amahan ug Dios Inahan sa Biblia. Gipasagdan sa mga tao ang pulong sa Dios. Ayaw pagdugang o pagkuha sa Biblia. Mao kini ang tinuod nga kahimtang sa pagtuo sa mga tao karon. Karon, atong tun-an ang Biblia mahitungod sa Dios Amahan o Dios Inahan. Atong ablihan ang basahon sa Revelation chapter 4. Revelation chapter 4, verse 11. Among Ginoo og Dios, angay kang modawat sa pagdaig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbuot namugna ang tanan. Ang Dios mao ang nagbuhat sa mga langit ug sa kalibutan ug sa tanan niya anaa niini. Kakinsa kabubuton sila gibuhat? Sa kabubuton sa Dios. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang gilayon tali sa adlaw ug sa kalibutan, ang ilang mga posisyon ug ang tanan mahitungod kanila gitinuo sa Dios. Aron ang kinabuhi sa tao maglungtad niining planeta, mabuhi ang mga buhing binuhat, ug aron adunay tubig ug hangin. Nahisulat, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang o pinaagi sa imong pagbuot, namugna ang tanan. Sa dihang gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta ug ang tanan niya anaa niini. Siya miingon nga walay bisan unsa niining kalibutan nga nahimo nga wala ang iyang kabubuton. Mga igsuon, hunahunaan ninyo ang paglungtad sa tanang buhing butang dinhi sa kalibutan. Aduna bay buhing binuhat nga walay amahan o inahan? Bisan sa kalibutan sa mga mananap o sa kalibutan sa mga tanom, bisan asa nga adunay kinabuhi, kinahanglan gyud nga adunay inahan. Kung walay inahan, walay kinabuhi. Busa ang kalibutan nga walay inahan, mao ang kalibutan sa kamatayon. Kang kinsang kabubuton kini? Kini mao ang kabubuton sa Dios. Kunya, kung ang Dios inahan dili maglungtad, aduna bay kinabuhi sa walay katapusang gingharian sa langit? Ang gingharian sa Dios mao ang gingharian sa kinabuhi. Atong susihon nga naglungtad dili lamang ang Dios Amahan, apan lakip usab ang Dios Inahan sa espirituhanong kalibutan. Kung ang mga tawo moadto sa simbahan, ilang gitawag ang Dios og Dios Amahan. Bisan asa nga simbahan sila moadto, mao gihapon ang ilang ginaingon. Gigamit ba ang pulong nga amahan sa usa ka kumpanya? O sa ba kini ka terminong gigamit sa usa ka nasudnong organisasyon? Asa kini gigamit? Ang amahan, naglungtad isip usa ka titulo sulod sa matag pamilya. Nagtawag kita sa usag-usa isip mga igsuon.
Ang titulong igsuon gigamit usab sa mga pamilya. 그래서 사용하는 용어입니다. 자, 아버지. Naglungtad ang amahan ug mga igsuon. 그렇다면 Unya, kinsa pa man ang angay usab nga maglungtad? 누가 있습니까? Daghang tao ang nag-ingon. Kinahanglan adunay inahan sa yutan-ong pamilya. 어머니가 있다라고 하면서 Og nagpamugos nga walay inahan sa langit ng pamilya ug sa espirituhanong kalibutan. 이렇게 주장하는 Dinhi, nakataya ang mahinungdanon kaayong butang sa kaluwasan. 문제가 여기에 걸려 있습니다. Ang Dios mao ang atong amahan. 아버지로서 Dili kini usa ka titulo nga basta-basta lang gipili sa simbahan, kundi usa ka pagtawag nga gitudlo diha sa Biblia. Atong ablihan ang Matthew chapter 6. Matthew chapter 6 verse 9. 그러므로 너희 Busa ing nahinuon niini pagampo. 하늘에 계신 Amahan namo nga anaa sa langit, balaanon ang imong ngalan. 받으시오며 Sa Matthew chapter 6 verse 9. 예수님께서 Si Jesus mianhin niini kalibutan na og nagtudlo sa mga taong nagpuyo nga wala makabalo sa kabubuton sa gingharian sa langit, nga ang Dios mao ang atong amahan. 주셨습니다. Verse 8. 그러므로 저희를 Ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan, naibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. 하나님이라고 했습니다. 하나님을 가리켜서 Kinsa ang Dios? 뭐라고 했습니까? 예, 우리 Ang Biblia nagsuti kanato nga siya ang atong amahan. Dili ba ang Dios ang atong espirituhanong amahan, dili ang atong pisikal nga amahan? 아닙니까? 히브리서 Atong tanawon ang basahon sa Hebrews chapter 12. 히브리서 Hebrews chapter 12 verse 9. 또 Ang atong mga tawhanong amahan, nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi? Tinaw nga gitudlo kanato sa Biblia. Aduna kita yutan ang amahan nga nagpahimugso sa atong lawas. 영을 낳으신 Ug aduna kita espirituhanong amahan nga nagpahimugso sa atong espiritu nga mao ang Dios. Dili ba ang Biblia mao ang pulong sa kamatuoran? 겠습니까? Dili ba ang pulong nga kamatuoran mismo nagpasabot sa butang nga tinuod? 습니까? Ang usa nga naglungtad sa espirituhanong kalibutan, isip amahan mao ang atong Dios. Dili ba ang titulong amahan usa ka titulong gigamit sa mga anak nga nakapanunod sa iyang unod ug dugo? 불리움을 받는 호칭 아니겠습니까? Ang amahan nagpasabot sa usa ka lalaki nga adunay mga anak. 자녀를 둔 성인이 되어야 되겠습니다. 하나님 Tungod kay gisulat sa Dios kining tanang mga butang sa Biblia, dili gayud nato kini dugangan o kuhaan. 않고 더하지도 말고 빼지도 말라고 했습니다. Atong ablihan ang 2 Corinthians chapter 6. 고린도 2 Corinthians chapter 6 verse 17. 그러므로 Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila o paglaing gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. 하여 너희의 Ako mahimong 아버지가 되고 unsa ang Dios sa atua? 뭐가 된다고 Inyong amahan. 아버지가 O kamo mahimong unsa kita? Ako mga anak, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. 하셨느니라고 했습니다. 하나님 Mao kini ang paagi sa pagtukod sa Dios sa atong relasyon uban kaniya. Isip usa ka amahan ug iyang mga anak. 자, 이 Ang amahan, mga anak nga lalaki o mga anak nga babae, mo'y mga titulo nga gigamit sulod sa pamilya. Apan ang tanang simbahan karon, nakasabot sa Biblia hangtod niining puntuhan lamang. 성경을 지금 이해를 하고 있습니다. Unya aduna pa bay laing mabasa sa Biblia, bahin kang inahan? 말씀은 없습니까? Atong ablihan ang Galatians chapter 4. Galatians chapter 4 verse 26. 6절입니다. Apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon og siya, 살렘은 자유 kinsa siya? 곧 Mao ang atong inahan. Kinsa ang klarong gihisgutan sa Biblia? 성령이 누가 등장하고 있습니까? Unya unsa may gipasabot ni ining langit nun? 어디를 뜻합니까? Nagtumong kini sa gingharian sa langit. Busa, 하늘에 있는 kinsa ang langit ng Jerusalem nga dili ulipon? 누구시라고요? Siya ang atong inahan. Ipadayon nato ang verse 28. 7절의 말씀 보시면
Karon mga igsuon, sama kang Isaac, mga anak kita sa Dios tungod sa iyang saad. Apan sama nga ni atong panahon na giluto sa anak nga natawo sa naandang paagi ang anak nga natawo tungod sa Espiritu sa Dios. Mausab kini na hitabo kanato karon. Apan unsa may giingon sa kasulatan? Kini nag-ingon papahawa ang ulipon nga babae ug ang iyang anak kay ang anak sa babaeng ulipon walay bahin nga masunod sa katigayunan sa iyang amahan uban sa anak sa babaeng gawasnon. Busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundi sa babae nga gawasnon. Ang gawas ng babae, gisulat sa verse 26 isip, ang langit ng Jerusalem. Siya gawas nun, o kinsa siya? Unya kinsa man ang angay nga anaa alang sa atong espiritu. Klarong gisgutan sa Revelation chapter 22. Ayaw pagdugang o pagkuha gikan sa Biblia. Unya sumala sa mga pulong sa Biblia. Angay ba natong ilhon o ilimod ang pagkaanaa sa Dios inahan? Bisan tuod kini nahisulat sa Biblia, daghang simbahan karon ang wala makaamgo niini. Busa sila nag-ingon, usara ang Dios Amahan. Ang kalibutan sa mga mananap ug sa mga tanom dinhi sa yuta gibuhat sa Dios alang sa iyang kabubuton. Mao kini ang mga basahon sa kinaiyahan nga giablihan sa Dios alang kanato. Ang tanan naglangkob sa kabubuton sa Dios. Angay natong hunahunaon, nga nung daghang buhing binuhat ang adunay amahan ug inahan. Kung walay mga amahan ug inahan, makahatag ba kita kinabuhi sa umaabot nga makaliwatan? Dili gayon. Kini ang kabubuton sa Dios. Sa mga adunay Dios amahan sa langit, adunay mga amahan dinhi sa yuta. Sa mga adunay mga igsoon dinhi sa yuta, adunay mga espirituhanong igsoon sa langit. Sa mga adunay inahan sa yutanong pamilya. Ang Biblia nagtudlo kanato nga adunay Dios inahan sa langit ng pamilya. Kini tin-aw nga gipadayag kanato karon. Karon, adunay daghang simbahan nga nag-angkon nga nagatuo sa Dios. Apan ilang gisalikoy kining tanan. Kini usa ka buhing pamatuod nga wala nila giila ang pulong sa Dios. Dili ako ang nagsulat sa Galatians chapter 4 verse 26. Wala usab kini ninyo gisulat. Ang mga tawo nga gimanduan sa Espiritu Santo nakadawat niining tanang record gikan sa Dios. Unya, unsaon nato pagsabot ang atong inahan sa Galatians chapter 4 verse 26? Ang langit ng Jerusalem dili ulipon og siya maong atong inahan. Atong tanawon ang basahon sa Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 26. Unya, miingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sama sa iyang dagway. Sa verse 26, ang Dios nag-ingon, buhaton nato ang tao. Ang Dios nagbuhat og tao, dili ba? Ang Church of God nag-ingon nga adunay duha ka Dios nga nagbuhat sa katawhan. Sugod ni ini nga punto, adunay hingpit nga kalainan tali sa mga pagtulunan sa Church of God o sa tanang ubang simbahan sa kalibutan. Sila nagaingon, adunay usa lamang gayud ka Dios. Kinsa ang nagsulti dinhi? Naisulat, unya miingon ang Dios. Ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Atong mapamatud-an nga ang katawhan gibuhat sa Dios nga nagtumong sa iyang kaugalingon isip nato. Mga igsuon, ang pulong nga nato kay pangdaghan. Dili kini pangusahan. Kung usara ang Dios, siya unta moingon, buhaton nako ang tao sama sa akong dagway. Apan, wala kini gipahayag sa Dios ni ana paagiha. Hinuon ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Atong tanaw ng verse 27, busa gibuhat sa Dios ang tao.
lalaki ug babaye, sama sa iyang dagway. Unsang nabuhat? Lalaki ug babaye. 우리의 형상대로 창조하지 Ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. 창조되었습니다. Unya usa ka lalaki ug usa ka babaye ang nabuhat. 그렇다면 하나님 형상 안에는 Dili ba kini klaro na pakita nga sulod sa dagway sa Dios, ana ang dagway sa lalaki ug ang dagway sa babaye? Mao kini ang hinungdan nganong gigamit sa Dios ang ekspresyong buhaton nato ang tao. 그 남성 Ang Dios nga adunay lalaki nga dagway gitawag sa katawhan isip Dios Amahan hangtod niining adlaw. 불러오고 있습니다. 그렇다면 Unya natural lang. Unsa may angay natong itawag sa Dios nga may babae nga dagway? 뭐라고 불러야 되겠습니까? Natural lang kana. Dili ba ang Genesis ang unang basahon sa 66 ka basahon sa Biblia? 첫 Sa 11 kapitulo, 그것도 gipaybalo ka nato sa Dios nga ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan naglungtad. 일체적이 존재한다는 사실을 이처럼 또 알리시고 또 구약 성경 2,500회나 Dugang pa, sa daang kasabutan, mga 2,500 kahigayon, ang Elohim gigamit isip pulong alang sa Dios. 이라고 그렇게 썼을까? Gigamit ba ang Elohim tungod kay walay terminong pangusahan? 한분 Dili. 할 때는 Kung mogamit ang Biblia sa termino pangusahan sa pagtumong sa usa ka Dios, kini mao ang Eloa. 붙이면 단순히 Sama nga ang terminong pangusahan mahimong pangdaghan kung inyong dugangan og S sa katapusan. 자만 붙이면 Sa samang paagi, kung imong dugangan og im, ang pulo nga Eloa kini mahimong pangdaghan. 엘로힘 Kini mahimong Elohim. Bisan tud adunay pormang pangusahan, giunsa kini pag-record sa Dios diha sa orihinal nga Biblia? Elohim. Bisan tuod gipuno sa Dios ang Biblia niini nga pagtulunan, ang mga tawo nagpamugos, adunay Dios Amahan lamang, ug walay Dios Inahan. 하나님 안 계신다. Kini usa ka bug-os nga sayop nga pagtulunan. 가르침이라고 볼 수 있습니다. 네. 요한일서 Atong tanawon ang basahon sa 1 John chapter 2 verse 25. Chapter 2 verse 25. Ug ang gisaad ni Kristo kanato mao 약속이 이것이니 unsa ang iyang gisaad kanato? Ang kinabuhing dayon. 영원한 생명이라고 했습니다. Ang Dios misaad nga muhatag og kinabuhing walay katapusan sa tanang katawhan. 하시겠다고 이와 같이 May tungod sa pangutana, kung kinsa man gikan ang kinabuhi. Ang mga siyentista sa ika-21 nga siglo nakaabot na sa siguradong konklusyon. 와서 살펴보고 확인을 해보니까 Ilang nakaplagan, ang kamatuoran nga kun walay inahan, ang kinabuhi dili gayud mapasa ngadto sa sunod nga kaliwatan. Busa sa tanang binuhat sa Dios, iyang gipahimutang ang prinsipyo nga kun adunay amahan, kinahanglan usab nga adunay inahan. 이 땅에 있는 것은 Dili ba gipasabot sa Hebrews chapter 8 verse 5 nga ang ania sa kalibutan usa ka kopya ug anino sa kun unsa ang anaa sa langit? 그럼 이 지상 Unya kun adunay inahan sa yutan ong kalibutan, ang kalibutan nga kopya ug anino, kinahanglan gyud nga adunay inahan usab sa kalibutan nga realidad. 계셔야 됩니다. Mao kana nga sa Galatians chapter 4 verse 26 gipadayag sa Dios, apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27, 어머니 하나님 unsa ang gisulti sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan sa usag-usa? 우리의 Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. 사람을 만들자. 하나님의 Dili ba nasulat sa Genesis chapter 1 verse 27 남자였고 nga ang lalaki gibuhat sumala sa dagway sa pagkalalaki sa Dios 그런 것이 여자로서 ug ang babae gibuhat sumala sa dagway sa pagkababae sa Dios? Busa, ang pagkaanaa sa lalaki o babae dinhi sa kalibutan, nagpamatuod niya ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan anaa sa langit. 뜻이 존재하기 때문에 Kung adunay amahan lamang ug walay inahan, ang kinabuhi dili gayud maglungtad. 생명이 존재할 수 없습니다. Ang kalibutan sa kinabuhi yanong dili gayud maglungtad. 계시록 4장 10 Ang Revelation chapter 4 verse 11, nagpamatuod nga gibuhat sa Dios ang tanan niining paagiha, sumala sa iyang kabubuton. 세계가 Busa kining kalibutan sa kinabuhi gihatag ngadto sa katawhan isip usa ka gasa, hingpit pinaagi sa kabubuton sa Dios. Unya sanglit ang gingharian sa Dios, mao man ang gingharian sa kinabuhi. Ang Dios Inahan, angay usab nga anaa sa gingharian sa langit, dili ba? 어머니 하나님이 Ang kalibutan niya walay Dios Inahan, usa ka kalibutan sa kamatayon. Dinhi sa kalibutan,
adunay dili maihap nga matang sa mga mananap ug tanom. Bisan sa kalibutan sa mga tanom o sa kalibutan sa mga mananap, ang kalibutan nga walay inahan o sa kakalibutan sa kamatayon. 그런 세계는 죽음의 세계입니다. Sa kalibutan sa kinabuhi, sama sa gingharian sa langit, kinahanglan nga adunay inahan. 창세기 1장 Kung atong tanawon ang Genesis chapter 1 verse 26, kinsa ang anaan na bisan sa wala pagibuhat sa Dios ang unang mga tao, si Adan ug si Eva? 누가 존재했 Dili ba naglungtad ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan? 존재하지 않았습니까? 이미 아버지 Pinaagi sa Genesis chapter 1, gipadayag na sa Dios kanato ang gingharian sa langit, diin parehas naglungtad ang Amahan ug Inahan. 그래서 Gitudluan kita sa pagsabot ug pagdawat sa mga pulong sa Dios diha sa Biblia, kung unsa gayud kini, nga dili kini dugangan o kuhaan bisan gamay. Busa, bisan pa kun ang mga tawo moingon, ang Dios Amahan lamang ang naglungtad ug dili ang Dios Inahan. 그들의 그 모든 Angay nga masabtan natong tanan nga ang ilang pagtulunan hingpit nga sayo. 모두가 또 이해하셔야 되겠습니다. 자녀는 Ang usa ka anak maglungtad lamang pinaagi sa usa ka inahan. 그래서 Mao nga inig makaplagan na ang tanang nawala nga mga anak sa langit. Ang Dios maingon, tigumon ko sila sama sa usa ka himungaan nga motigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sanglit gigamit ni Jesus kini nga sambingay atong pamalandungan sa kadali ang kahulugan niini. Ang mga sunoy talagsara nga magtigom sa ilang mga piso. 적들이 Kung moatake ang kaaway, 공격에 대해서 panalipdan lang nila ang mga piso, apan maura ka na. Apan, unsa man ang himungaan? 병아리를 채가 Kung ang usa ka langgam nga manunukob mo dagit og piso, 공중에 빙빙 돌아다니게 되면 ang himungaan may kinaiyang makabati sa peligro sa iyang piso 타기 og daling mo syagit. 아주 비상한 신호를 냅니다. 평상 Kasagaran, 아주 hinay lang siya muputak. 꼭 Apan ni anang higayuna, 소리를 내 mupagawa siya og hait nga syagit. 괴성을 지릅니다. 병아리들 Pagkadungog ni ini nga syagit ang tanang piso mudagan padulong sa ilang inahan. 쪽으로 옵니다. Ang inahan mo palapad sa iyang pako kung mahimo, nga magtigom sa tanan niyang mga piso nga luwas sa ilalom. 품기 Ni anang higayuna, bisan ang langgam nga manunukob, dili mga ha sa pag-atake sa mga piso. 병아리들을 공격 못합니다. 자기보다 Bisan tuod na sayod ang manunukob nga ang himungaan kasagaran niya mas huyang, 그 dili kini mga ha sa pag-atake sa inahan nga nanalipod sa iyang mga piso. Tungod kay panalipdan niya sila gamit ang iyang kaugalingong kinabuhi. 하나님께서는 Kini mga panag-ingnan, nagpasabot ka nato nga luyo sa kabubuton sa tanang mga gibuhat sa Dios, ana ang iyang tumong sa pagdisenyo sa yutanong kalibutan, aron ipadayag ang dili makita og espiritual nga kalibutan isip realidad, nga mao ang gingharian sa langit. Karon adunay daghan kaayo mga simbahan sa atong palibot. 있습니다. 하나님을 Maayo ang pagtuo sa Dios. Apan unsa ang iyang giingon nga mahimong resulta kon ang mga pagtulunan sa Biblia itudlo sa sayop nga paagi o sa kawang? 말씀을 하셨는지 Dungan natong basahon ang mga pulong sa Matthew chapter 7 verse 21. Matthew chapter 7 verse 21. 나더러 Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo. 하나님을 Dili ba ang mga tawo nga nag-ingon nga sila nagtuo sa Dios nagtawag kaniya nga Ginoo, Ginoo? 그 하나님을 Dili ang tanan nga nag-angkon nga nagtuo sa Dios makasulod sa gingharian sa langit. 다만 Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라. 22 Verse 22. 그날에 많은 사람 Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? 하였나이까 하리니 그때 내가 저희 Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. 떠나가라 하리라 그 했습니다. Mga igsoon, 여러분 unsa ang kabubuton sa amahan? 하나님을 Kabubuton ba sa Dios ang pagbaton og hingpit nga pagtuo kang Dios samahan o kang Dios sinahan? 한다라고 O kabubuton ba sa Dios ang pagtudlo o pagpamugos nga ang Dios samahan lamang ang naglungtad? 이 성경 Kinahanglan nga masabtan nato sa tin-aw ang matag pagtulunan sa Biblia. 있습니다. 그래서 Busa, 대로 가르쳐 ang usa ka katilingban, makatuo sa Dios sa hustong paagi lamang, kung kini mo dawat nga ang pagtudlo sa pulong sa Dios sumala sa Biblia,
Mao ang labing saktong paagi. 근데 Apan, 아니하고 dili ka na ang nahitabo. 있는 것은 빼버리고 Sa daghang mga kaso, ang naisulat sa Biblia gitangtang, ug ang wala naisulat sa Biblia gidugang. 하나님은 Sa pag-anhi sa Dios dinhi sa kalibutan, mihatag siya og tin-aw ug hugot nga sugo. Buhata ang kabubuton sa amahan. 하나님께서 Unsa ang gitudlo sa Dios kanato pinaagi sa Genesis chapter 1 ug Galatians chapter 4? Gipadayag ba sa Dios kanato nga ang Dios inahan naglungtad? O nag-ingon siya nga siya wala naglungtad? 그리고 모든 Nganong gidisenyo sa Dios nga ang tanang kinabuhi mahimugso lamang pinaagi sa inahan? 오셨습니까? Tungod kay dili nato makita sa atong mga mata ang mga butang sa langit, gipahimutang sa Dios ang sistema dinhi sa kalibutan, isip usa ka modelo, aron kita makakat-on ug makasabot mahitungod sa gingharian sa langit. Ang Dios nagtukod sa pamilya sa talagsaong paagi, nga naghiusa sa mga miyembro niini pinaagi sa dugo. 이라고 보통 Mao kini ang kasagaran gitawag nato og kadugo. 그렇듯이 하늘나라에도 Ingon man usab, unsang kamatuoran nga gihatag sa Dios kanato aron usahon kita sa espirituhanong kadugo? Pinaagi sa pagsaylo sa bagong kasabutan, wala ba niya gipahayag, kini mao ang akong dugo nga nagligon sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala? Ug klaro usab nga gisugo kita sa paghinomdom ug sa pagsaulog sa pagsaylo. Apan, 교회는 ang mga simbahan karon wala magtuman bisan gani sa pagsaylo sa bagong kasabutan. 소망하고 Ang maugayong kamatuoran nga dakong gitinguha o gisugo ni Jesus. 있습니다. Kinahanglan natong isangyaw kining tanang kamatuoran sa tibuok kalibutan, sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Sa 2 Timothy chapter 3, 보니까 unsang giingon nga mahitabo niya atong gusto magkinabuhing Dios noon diha kang Kristo? 그고요. Dili ba kini nagtudlo kanato nga kung kita maningkamot sa pagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo, uban ang pagtuo nga magtultol ngadto sa langit, sigurado mag-atubang kitag mga kalisdanan gikan sa mga tawo sa atong palibot? 가지고 있지 않습니까? Kung ang mga tao mo simba sa Domingo ug magsaulog sa Pasko, ang uban maghuna-huna, siguradong simbahan ka na. 6월절 지키는 Apan kung kita mo ingon, amo gisaulog ang pagsaylo ug ang adlaw nga igpapahulay, nagtuo kami sa Dios sinahan, unsa ang ilang reaksyon? 아닌겨? Dili ba kana katingad-an nga simbahan? Dili gayud kini katingad-an. Gikan sa pananaw sa Dios, 바라보실 때 dili ba kini ang simbahan nga naghupot sa labing tukma o kumpletong pagtuo? 보겠습니까? Mao kini ang hinungdan ngano si Pedro ug Pablo mitambong niini nga simbahan. 바울이 다니고 Mao gayud kini ang simbahan nga gitukod ni Jesus. Bisan unsa pa ang pananaw sa kalibutan kanato, ang paghukom sa kalibutan lahi sa paghukom sa Dios. Hinaot nga mamunga kamugdaghang matahom nga bunga sa Espiritu Santo. 하나님 Nagampo ako nga ang tanang langit ng anak ug ang matag Siyon lig-ong mobarog sa pananaw sa Dios. 모든 교회들이 꼭 되시길 바라겠습니다. Daghang salamat. 감사합니다.